Niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man. Ayaw pagbuot. Doon na kitingal ni hitap ni Luis. Unsa man na? May naglihok sa kasaputan. Kinsa na? Unsa man ka? Tao ka o maninap? Hoy! Hoy! Aray! Samtang maninap ang desmag na ako. Ayaw ka, Hunting. Ako ko dito mayo. Ay! Kung nasa ka matag sa maninap, patay niyo ka budas pagka na ako balik! Basta mo to? Basta mo to? Munang pagaspas? Munang pako man to? Nasa luyan ang kasabutan. Hoy! Hoy! Di naman kumadlo kong ungo, ha? Basta mo ka? Padunggab ka, ha? Sige! Nasmag! Kahit tuhogin na imong... Ay! Kahit tuhogin na imong... Nang nakantay! Luis! Tama! Luis! Tama! Nagagalit! Nagpupo! Kailan lang magabi ako din eh! Hindi ko kayo mga mananapakod mo! Ay, manis si Luis! Ingon siya ang puto nga dahil siya ko na ko siya tangkod! Pero huwag lagi! Ito mo yun! Ang malalap sa kasagbutan! Madahal silang nagbugno! Basta magkakaroon mga panindapa! Mapaungin na ako eh! Dili ka makapugong sa kung buhaton sa imong higala, Luis! Ilabtan mo si Catherine! Mamatay ka! Ngayon na, nasukli na sila ng tagpo sa unang panahon. Si Christina, kailan na masusi ko siya. Doon na ako sa mo. Doon na lang. Basta makatong mo na apa. Nanabog na. Kuyawan ako eh. Bago mamatay. Sa kakit ng mananapan ng bugno. Klaro kayo mananap sila. Pero ang unang mananap ng bidas mo na ako. Muli siya biyong itong kami dapat sa kupalit. Tingo kayo ni Luis. Luis! Luis! Niimang ka! Ngano ko magkamakadol na ako! Ingon ka nga matungag ako sa bitol ka na ako! Sabi ni Mungan! Nabati kong imong pagsapit. Mao nga, ani ako karon. Luis, may mga mananap na nagbuglong sa kasagbutan. Dito mo sa inyong bahay. Naibaw ako. Mao na kinilang akong giingon kanimo, Catherine. Kinahanglan mag-amping ka sa panahon sa kagabiyon. O kinahanglan mahibaw ka nga manalipod sa mga kaugalingon. Batok sa mga maligno. Mutuo ka nga doon yung maligno din sa atong dapit. Oo, mutuo ko. Busa, kinahanglan mutuo ka usap. Ay, kung mauna. Gusto rin sa tunay siyang giingon. Nga doon ay maligno. Adag pait lang. Kay ikaw niyang gingangan og maligno. Sige na. Tawin. Ani lang ko sa gawa sa inyong balay. Magbantay ka nimo. Ano naman? Nagtuo ka nga mo ani kiniya ang mananap mamidas magnako. Unsa magkani mga mananapan Luis no? Usa lang ang siguro ko. Mga bagis ang mga mananap. Usa,
Kinahanglan dublihon mo ang imong mga pag-amping. O, mag-amping ko. Sige. Sulod na sa inyo. Pero, ganahan ba man ko mag-isulti ni mo, Luis? Ha? Manuwa man ka mo, ani. Ikay baya akong yato sa inyo. Catherine, isaad ka na ako. Nga dili ka na magawas panahon sa kagabion kung dili ako ang iyong kauban. Ha? Gusto ang inyong kapitan. May bangis nga mananap nga nangita og mabiktima na ining dapita. Kibantayan yun ni Luis katong Catherine. Claudia, mas maayo tingali nga dili ka na buduol sa pinanggang ulipo ni Luis. Dili siya makapugong nako. Oh. Claudia, Kadtong bayhana ang nakaingon kung nga nung mitalikod ka na to si Luis Rolfo. tungod kay posible nga husto ko sa akong pagduda nga kanang Catherine mao si Cristina karong panahon na. Usa lang ang makamatuod ni Ana Rolfo. Ang pula nga ila ni Cristina sa iyang likod. Gusto ka? Kung may ila sa iyang likod ka ng maong ulipon, buti pasabot niya na nga siya si Cristina. O kana ang tanawon ta. Mao ka na ang dakong problema. Kay dili ta makahikap ni Anang Catherine. May hilo siya para nato sa iyang lawas. Kung unsa mo ko ng maong hilo, kinahanglang matangtang ka na sa iyang lawas. Daoy, niangay na day kung kahadlo ka nining dapitan ni Luis. Sa una, yano ramang kay kung maglakaw-lakaw magkapi pa sa eskwelahan. Pero karon, Ado na gay kausaban ng panahon, Catherine. kining Luis, pwede mong utana? Unsa may nana kung imo nagustuhan? Sa una ko palang pagkakita kanimo, nahibawa ko nga ikaw na ang babae na akong kipakita. Luis, Mausap ka na ang imong gibati sa una nimong pagkakita kanako. Dili ba? oo, Usa lang ang kabutangan, kinahanglan ako makita. Aron matibuok na ang akong pagtuo na ikaw ang akong gipangita, Catherine. ha? Unsa man na? Ang imong ila sa likod. Pakita ko sa imong ila sa buko-buko. Hala, may baw ka nga doon ako ila sa buko-buko, Luis. Oo, nahibaw ako niini. O gusto ko kining makita pag-usap. O sige, ako nang hubuan ng akong pintas, ha? Unsa ka sa mapagtuo ang hilo nga naa sa lawas sa ulipo ni Luis, Claudia? Ang buhing verbena. Unsa? Ug nganong may verbena man sa lawas ka ng Catherine? Klaro kaayo nga si Luis ang nagbutang niini. O kinalamawa sa lawas niya tong Catherine ang hilo nga verbena. Ikaw ang mayong muplano sa mga butang nga sama ni Ana, Claudia. Ito ginalang ka na ko ang bahin kang Catherine, Rolfo. Kung di kinahanglan nga patsyon ko siya sa makadaghang higayon, ako ka na buhaton. Maangkon ko lang pagbalik si Luis. Luis, wala sa kulawas ang kwintas nga verbena. May mo na kamuhikap na ako. Catherine. Talikot, Catherine.
mo na nimong walisan ang panapton sa kubuko-buko. Salamat, mahal ko. Oh. Ang imong ina, pulagi hapon kayo. Matod pa ni Lola. Kinalaampingan ako ka na maong ila, na dili masamad. Kabasi magdugo ko nun ni. Tungod din sa kapwa. Catherine, ikaw gayon ang babae nga akong gipangita. Ikaw gayon. Luis, Bisan nun sa mahita po, dili na kita magkalagyo pa. Ako ka ng isa at pag-usap ka nimo. ha? Oh, salamat. Kay baw ka. Mamatay tingali ko kumuha ka na ako, Luis. Catherine. Mahal kong Catherine. Luis? Mahal kong Luis. Moto Yamaha, Kawasaki, Honda. Adyo na dumayang ta. Moto ko Espirigeto, Toyota ko Matikiri, Mikiri Kitoy. Sigarong aroy ako koy. Ako ko Sigarong, kuya, ay, tinay. Habay, tinay. Uy. Tawa mo ka. Agunay, nga wa ka muskwila gabi eh. Nga naman. Hagbubo exam. Pag... Ikaw ba? Pagtuon na lagi. Araw ko ma-absent ko, kapasar gyapon ka. Ano sa'yo magalinis kina sa mo ha? Bay, tinay. Ay, Ding. Aray ko, Dol. Naman. Doon na tayo susihon, Ding. Unsa man? Pero sa di patamang lakaw, kinahanglan, nasaad ka na ako. Aw, saad lang? May problema. Unsa na? Gikan karon, Ah. bisan unsa ngay mo mabati og makita bahin nako. Dili og dili kini mo ipanabi bisan sa imong kaugalingon ha. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Galit ka nato sa RMN